Bureau of Jail Management and Penology mimando nga mas pakusgan pa ang search process alang sa mga mobisita sud sa pasilidad human ma-recover ang mga kontrabando sud sa Lumbia City Jail ni adtong niaging adlaw. Mato ni Jail Chief Inspector Nestor Caber nga gimanduan ni BJMP OIC Director Deo Gracias Tapayan ang Regional BJMP nga mga personahe nga panghingusgan ang ilang pagsusi sa main gate sa City Jail. Sigon ni Caber nga posible daw nakalusot sa search sa main gate ang mga kontrabando. Posible sab dunay konsabo nga personnel o gilabay kini sa likod ug sa kilid sa City Jail ang mga kontrabando. Niadtong Biyernes ang mga personahe sa BJMP, PDEA Northern Mindanao ug Cagayan de Oro City Police Office naka-recover og mga kontrabando sama sa mga improvised weapons sama sa mga kutsilyo, ice pick, USB flash drives, mga gituo ang shabu, ecstasy ubang mga drug paraphernalia, mga sigarilyo ug cellphones. Karong adlaw, matod ni Caber nga ang BJMP Northern Mindanao magpahigayon og evaluation sa ilang mga operasyon.